Hello mga guys, so karon day matuli tag eskwelahan karon tay magpa-enroll og dati sa dra. Grabe kinda tang amigo ba. Kung wala pa ka naka-follow sa akong page, baka naman yapila na pud akong YouTube channel, dara ang link ko nasa akong bio. Lihog na lang po kog like sa akong page. Karon nakasakay na dayta no, wala na ako na videoan akong pag-iilis gay na, sorry kayo. So karon na pa dayta dapit diri sa Kulasi, diri sa Silway dapit sa may sapa General Santos City. Yung mga taga Jensan diri, shout out sa inyo, I love you sa inyo tanan. Ang ato dayong content karon kay roll day atong content karon kay wala na tay lain ma content. So karon nagsakay pa day may traffic mangud diri sa Silway dapit ba daghan kay mga truck, tricycle, sikad, deliplano, jeep, plane, earth. Mo dining kuandre o Silway diri kaning may blue nga kuandre o kaning kuanan sa mga pulis ba ni ambot lang ani ay wow kaila ni mga tirada diri. So mo dining sapa diri pakita na ko sa inyo limpyo kay ning sapa nila diri sa Silway no, wala kayo ugaw ambot lang og nabanita ay galot tawaw. Moments later. Og naabot na jud mi sa among paduan diri aday roll sa Cornesia day no, kaning pula murag building ni siya nga gamay. Tapos nagwala pa kabayad ang ante, magbayad sa akong ante. So lingkuran sa nato ni bay. Ore sa nadraga may bay, paway lang gud gamay, chill lang ba. Oy katol man imong lo kan ligo no. Di dagag liyok dira ko aday ng cellphone para inyon bagwapo. Padulong day ta magtabo kay ato na nato ang eskwelahan nga atong ipa-enroll karon. So sige lakaw lang medyo traffic japon diri gamay no. Tanaw sa camera be kung gwapo bata, gwapo oy grabe. O karon pasulod na dayta diri sa ato ipa-enrollan sa mga tanas ata diri. So abang kalakaw mi diri napansin ko dira sa mga tao kay gwapo daw kay ko. Kung ako daw diri ang transparent tanan sila maibog sa kwa. Wow. Oh my God! Wow! 2,000 years later. O karon nakabuang pauli na tani kayo mana naman tagpa-enroll, let's go. Naka-exam kay 6,600 ang whole year. Naka-exam 550 ang makuha nimo. Naka-exam bayad 550 para dili bugat. Ismail na lang nato ang kadako sa bayro nun ani para diliing nun nga sad. O karon mga kabuang nakasakay na dayta no. So ako lang isa na rin nagsakay, tura akong ante, siya lang isa nagbaktas kay padulong na siya gularte pauli, ako pauli mo ko sa baryo blaan namo. Litiara ko naabot oy na naman dayon ko sa Jollibee sa Janiang, ara mao day ning Jollibee sa Janiang, lami kay ang mga pagkaon dira, mga chicken, inasal, mga barbecue, shish. Uy, nay na pag drive drakol kay untol-untol pagdani noon sa naman day nabuang matiyay ko. Ay, nay mga bata na maligyag sildi ko, grabe bata na saludo sa inyo mga pepeng. So kung makikita nyo guys, mao ni ang Johnny ang diriya guys, hindot kay guys na siya nagdan dira padulong pa ubos. Kung taga diriya mo guys, shout out sa inyo karong hapit na mga abot, ang dami na nagpamasahe diya naun sa day ka uy, pila man na jis 30 breita sa buwang uy. Display sa nakadiyot ang kamot, anak ba op. Andre lang. Para na mga kabuang nakanaog na jud ang bida. Karon mga kabuang naabot na jud sa balay. Grabe Ismail, hi. Grabe lipaya sa buwangoy kina-enroll na. So maoro to day guys no, bye bye.